o saron sa mga init nga isyos sa atong katilingban sa dinhi sa Pilipinas, kining chacha o kining divorce bill. Pulos gini sila paningkamot na kuno munindot ang atong kinabuhi. Dili magpabilin na kanang miserable ang atong kinabuhi. Tuo mo ana, dili. Kay kinahanglan kuno tag economic charter chains, kay pait na kay tag kahimtang dinhi sa Pilipinas tungod sa atong konstitusyon nga nagbawal sa pag-usbong sa atong kaning mga businesses. Tinuod na niya kinahanglan sa kunota og divorce bill kay daghang mga Pilipino ron, Pilipina, mga asawa na nag-antos sa pait kayo nga kahimtang sa ilang pagpuyo. May nang tagaan sila og another chance to be happy. Sakto dili. Uy. Wa mo'y klaro eh. Kung nangato ganing mata, itan-aw ra nato din his kalibutan, di nato itan-aw sa Ginoo, maoragin ni ang atong maabot. Ang pagluwas, ang paglipay sa atong lawas. Lawas nga anytime pwedeng mamatay. Way siguro gani, wap amahuman ang prase sa imong divorce, or wap agani kakatukod og negosyo, patay na ka. Di ba? Nya mo na itong isigihan og paningkamot nga luwason. Wa say siguro kay inighuman sa nimog divorce, ighuman sa nimog negosyo, wa man magpasabot nga malipayo na ka. Wa man magpasabot nga malinaw na ta. Pangutan-an ang nanag-divorce, pulos bagid sila malipayon. Why so? Ay na lang kog ilara. Daghan kayong mangumpisal nako, nagdepresyon pa. Kaduha na naka-divorce. Takatulo na ganing uban. Ana. Nga wa man lagi malipay. Pagkadaghang negosyante nga karon dili nakatog kung kanus-a sila ni dako ang ilang negosyo, karon na noon sila stress kaayo. May patong sa una nga di pa kayo dako ilang negosyo, igo-igo ra yung ma-manage ang perting haya-haya, katog pagsayo. Muna, kining atong pamaagi, dili ni siya assurance kung di nato i-appeal ang Ginoo. Ato lang utok, may itong hunahunaon, way labot ang Ginoo, di gini siguro. Sige, lingiay mong tupad, ing na-appeal bang Ginoo sa imo yung mga desisyon? Ing na, ni-appeal? Ni-appeal ang Ginoo? Kanang imong pagkiskis sa imong kilay, ni-appeal ang Ginoo na. Kanang pag-color sa imong buhok, kanang pag-inom ni mong pills, kanang imong pagpangabit, kanang imong pagpanglaki, pagpamabay, kanang imong pag same-sex union, appeal bang Ginoo sa amaong desisyon? Appeal wa. Kanang imong pagsigig pangurakot dihas gobyerno or dinhi sa simbahan, aron lang ka makakwarta, appeal bang Ginoo diha? Kanang imong pagnegosyo nga imong suod-suoron, briban imo ang mga officials gobyerno para makalusot ang imong illegal nga negosyo, appeal bang Ginoo diha? Ha? O wa gani maapil, miserable ang atong kinabuhi. Dili lang ang atong kinabuhi, kitang nagbuhat ni ana, apil na sad ang mga taong maigo sa atong kabuang, kining mga desisyon na way labot ang Ginoo. Dayon tag-invoke anang word, separation of state and church. Tinuod ba gina nga separated ang state og ang church? No. The church and the state should go hand in hand, should complement with each other. Daghang mahimo ang state nga mabuhat, nga gikinahanglan usab sa church. Daghan sag mabuhat ang simbahan nga di mabuhat sa state, pero gikinahanglan para sa peace, order, and development sa state. Mura ni silag bana o asawa,
ang state o ang church. Dili makaingon ang bana separated kunimo kay bana ko, laki ko, lahi kong pamaagi. Di sad kaingon ang asawa, babae ko, lahi kong bodily constitution, lahi sa kong emotion. Separated ta. No, they complement with each other. Di sad pwede mag-contest ang babae o laki na equal ta. Kay doon nagyoy mga gikinahanglan ang matag-usa. And this is the design of God. Aron ta magtinabangay. Nakaroon kung doon ay mga pag-antos. Sama ni San Pablo sa unang pagbasa, nag-antos, gipriso, gipasakitan, gimisunderstood sa mga taong iyang gihigugma. Kay ang kanimanggong mga apostoles sama ni Kristo o kaming mga pari, ang among asawa mao ang simbahan, ang katawhan. Doon ay panahon nga ang among asawa nga mao ang katawhan, mupaantos namo. Kaparehargod sa ninyo mga bana, kisa mang banaha din eh, nga wag yun kasuway nga nag-antos sa inyong asawa, tasa kamot. Da, kitan yung tinood. O niya, kamo sa mga asawa, kinsa masa ninyo din eh, nga muingong yun padir, wag yun ko nag-antos akong bana. Eh, tasa kamot. Bisag kausa lang. No. Mauna. Pero ang kanang mao mga pag-antos, matag-adlaw, matag-simana, or kausas usa ka tuig nga makasinati tag pag-antos, igo ba ng rason nga muingon ta tungod kay daghan na kay pag-antos, this marriage, this union is dead already, is hopeless already, is a cadaver of relationship? Igo ba na nga muingon ta ana? Dili. Matod pang San Pablo diri, pagmaisog, pagmalig-on sa pagpadayon kay ang matod pa niya rin, apan wala ko kini ikaulaw, bisagi priso na siya sungod sa pagsangyaw sa mayang balita, kay nakaila ako sa akong gisaligan o siguro ako nga siya ra ang makaamping sa iyang gipial kanako, the love of preaching the gospel hangtod niya tong adlawa. Adlaw nga lipayon tas Ginoo dito sa langit. Muna, diris atong ebanghelyo, gibutang din hinga, dunay lima ka o pito ka managsuong lalaki na kapangasawa o usa ka babae, nangamatay ang pito hastang babae, wa sila'y anak. Karon kinsa man siyang asawa. Gibutang ni Jesus nga aghimon ni Jesus nga okasyon pagtudlo nato nga kini di ay married life, kining married love nga atong gi-practice din his kalibutan kutob ra ginis kamatayon. Katong kamagwangan nga lalaki pagkamatay, wa na siya ay married life. Humana niya karon na pangasawa ang babae sa manghod nga lalaki, namatay sad, wa na sad sila'y marriage. Klaro kayo nga kining kaminyoon kutob ra gyud ni dinhis kalibutan, inig kamatay, wa na na siya. Sige, lingya imong tupad. Ingna dili na ta minyo dito sa langit. Ingna. Na di na ta dito minyo. Unsa naman ta dito? Matod pa ni Kristo, muratag mga anghel, mga managsuon, di na ta magkinahanglan anang gitawag og marital love. Ang atong love dito is love of friendship, love as siblings, siblings, managsuon. Igsuon rata dito. Ingkaw niya pa diroon sa may kapuslanan aning kaning atong minyo din he. Ang kapuslanan din he, mao ang paghimo nato, murag testing ground, agianan, aron ta mahimong angayan nga makasood og langit. Munang doon natay tulo ka, girecognize nga state of life, agianan pa doong ta malangit. Unsa man, married life, ordained life, or consecrated life, para sa mga madre, mga pare, or
kanang gitawag na tog single blessedness. Wa ka nagminyo sa bisan unsang rason, wa sad ka mag-consecrated life. Pero nipuyo kag tarong nga kinabuhi hangtod ka mamatay. So three state of life nga pwede nato pilion. Nya musubay gani taanig sugod, ayaw pagtakli-takli. Ayaw pagtakli-takli og life. Aron panalitan day mo ato day kag norte. Nya magsige na sige, ay arilang day ko sa south. Nya balik na sad ka, igabot nimo dito sa Maynaga, ay adto lang day ko sa Bugo, balik na sad ka ngari sa north. Igabot ni mog sugod, may ngon sa ka, ay, di lang dahil, at to lang dahil kong saot. Sige, balik-balik. Musangko ka ka. Ha? Uy. Muna, focus, pili og kinabuhi, isignal, butangi og moment to make final decision. Muna, inigkasal, dinhi sa simbahan, final decision na na until death for this kind of state of life. Ayaw na pagtanaw og laing kinabuhi. Tutok diha, kay naa diha ang Ginoo mo, mukuyog nimo sa imong journey until the end. Hangtod maabot ka sa pultahan sa langit. Kanus-a man maabot sa pultahan sa langit ang minyo kun mamatay. Abli day ng pultahan. Naminyo ka nga buutang bana, naminyo ka nga buutan nga asawa. Kinsa man ang buutan nga bana o buutan nga asawa, kanang nakaabot gyud nga namatay sila, naminyo lang gyapon sa the same person nga ilang giminyoan. Along the way, magkadagma-dagma, magka-litsi-litsi ang kinabuhi. Magtinabangay lang yun, magtinabangay. Sama sa mga, kana mga hikers, kana mga trailers, magtinabangay ra gyud na sila. Mahog ang usa, bunloto nila, pasakyo na sad, daga na sad, nagkapangos-pangos, ilang tambalan, daga na sad. Igabot na gyud nila sa ilang target nga lugar, moingon din sila, yes, we made it. Pero daghang pangos. Di ba? Part na siya sa thrill in marriage. Kami sang mga pare, mga madre, kanus-a man sad mi makaingon nga pare ug madre gyud mi faithful gyud mi hangtod ngadto sa katapusan nga makasod gyud mi langit kun mga matay mi nga pare lang gihapon. Along the way magkasamad-samad, magka ligas-ligas, magkasayop-sayop, pero doon na gitay pamaagi aron mabalik ra kita sa atong track field. Track, the right track, no? Mabalik ra gyud ta. Pareha sa nasasakyanan, mahog dito sa ubos, bunloto na sad og crane, ibutang na sa diri, ayohon, daga na sa skarsada. Tingali na ata diha mo invest og unsa may gibuhat sa simbahan, wa nang divorce. Ang ato sang family code, present family code karon, wa sad nang divorce. Unsa may atong solusyon sa very very difficult situation sa kinabuhi sa minyo. First, declaration of nullity. In short, kanang annulment. Declaration of nullity nga ang marriage nila i-prove sa simbahan nga why nahitabo nga marriage from the beginning kay before and during marriage dunay impediment, dunay babag, dunay invalidating situation. Sama sa deceit, pangilad, psychological incapacity. Daghan kayo ng mga manifestations. O kana, mufile ka o declaration of nullity, kadugay man na pader, ayaw lang sa dali-dali ah. Kaya di man ingon anak, kasayon sudlon ang langit. Di ba? Yung mga among mga imianin kami mga canon lawyers, nga naman, inig-file ninyo declaration of nullity, kami may mag-process ana. Wa man may hapit mga pahuway na. Di apay busy pa sa among pagka-giatiman nga pastoral care, sama na ko din eh. Nya busy pa sa pagbasa ng inyong mga kaso, nya maghimo dayo. Muna malangan-langan yun. Ay lang, dali-dali ah. Ikaduha, kining gitawag og legal separation.
katong dili pa jud kaayo guba, di pa kayaw na ata ana, mo allow ta ana legal separation. Di na mo magtipon o puyo, di na mo mupuyog the same roof, pero dili gubon ang inyong bond of marriage. Nga naman, kay calling off lang usa, di lang usa sila buwagon niya, basin pa ma-reconcile puhon. Ana, legal separation, dili di na ego, ego na kay na eh. Pero ang divorce lahi. Ang divorce, ang present situation mo itanaon, di na to i-regard ang past. Valid ba ni? Or voidable ba ni nga marriage? Di na namo importante. Unsay present situation. So kung ikaw misuka ka dinhis atong balay, niya katulo na na ni mo gibuhat na hubog ka, niya musuka ka, ako'y makalimpyos imong suka, isip imong bana, or isip imong asawa, this is too much for me. Torture na ni nako, divorce na ta. O, muna siya'y basihan. Ano ba? Mura ba? Nag-eskwela ka? Singkahan kas maestra, transfer kus laing eskwelahan. Divorce na ta. Inana, kasayon. Muna, masayon ang divorce. Sayon-sayon no nato, pagsod ang langit. Niya unsay gibasihan ang present situation. Pero kining na nag-file og divorce bill, kining ato mga lawmakers, most of them, if not all of them, also desiring to have a permanent life in marriage. Gani ang uban ani nila, dugay-dugay na gyud sa ilang married life, di sila gustong mabungkag kay magkunsa na lang ang among mga anak. No? Pero niya, mupirma dayon sila sa divorce bill. Pariyara sa danang abortion bill. O, oh, nanaman na ron. Kita na malang sa iwa din he. Aduhan na malang kanasod kunong waan ang divorce bill. Kita o ang Vatican City. O sa abortion. Gamay na lang ang mga nasod nga way abortion. Pero kasagaran anang nag-abortion, ni pirma anang abortion bill na mga lawmakers nato, mga legislators, di na sila gustong i-abort. Eh, lingi ay mong tupad. Eh, nagusto kang i-abort? Sige. Gusto kang i-abort? Dili, oy. Magpasalamat kitang natao ta, pero mo pirma ta og bill pag-abort sa umaabot nga kinabuhi nga diha sa taniagi. Ang atong giagian nga nakaagi na ta, ato ng babagan tungod sa atong kahakog. Kadao, welcome new life. Welcome sufferings in married life. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, kanimo o Ginoo akong gitanaw ang akong mga mata. Tutok sa Ginoo, naa siya'y solusyon beyond our expectation and our capacity to discover. Pangutan alang ang Ginoo. Daghan kay tagdagko nga mga problema nga masulbad lang pinaagis pagsunod sa Ginoo in a humble way. Munang niingon si San Pablo, ayaw yung kaulaw sa pagsunod nako. Liguna ang imong pagtuo, giingnan niya si Timoteo. Liguna gyud. Ayaw kaulaw kay akusan. Nag-antos kog maayo ani, uwaw man unta, pero di ko mauwaw. Kay kahibaw ko ang sangkuan ani, langit. Mas nindot man kuning mag-antos ta mga igsoon nga nakahibaw tag asa ni padong ang atong pag-antos. Kun mutan-aw tag Ginoo, mutan-aw tas Ginoo, mutan-aw ta ni Kristo, ang ato yung makita ang langit. Bahala naglisod basta malangit. Ana man na. Kana bitang magtan-aw ka moadto kag Amerika, pasayuhon kag adtos embassy, paproduson kag mga documents para makasecure, makapasar kas imong visa. Hala gyud. Kaadlaw pa to ana ka didto. Unsa may imong gitan-aw? Makavisa lang unta ko. Ana. Di ka mahadlok magantos, di ka mahadlok nga mawagtangan ka ng pahuway. Bahala na ganig, mabaligya pa ng tanan imong yuta, mabiyaan na nimong imong anak, mabiyaan na nimong imong bana o imong asawa, kay nagtanaw ka nga tuay working visa na maghatag nako
o kalipay pohon kung makasuod lang ko aning maong lugar. Mausad na ang langit. Nya kini nga makasakit nato sa kinabuhi, sa minyo, sa pare, sa madre, sa single blessedness, part ni siya to make us qualified. Ayaw pagpaisi-isi, mato ra di kag imbasi, magpanighawak, hinighawak ra ka dito, inigtawag si mo nga, wa ka diha, inigabot ni mo, mingon ni ka, gitawag na ako nga, ni ako, diin man di ka, ning snacks pa ko, di, oy, why snack ka? Hala, hapit na ko tawaga, why snack? Bahala, gakutoy ng tiyan, kay inigtawag, kinhanglang na ako, kay kunwagan eh, forfeit na. Antos yun. Antos ang magpalit og slat. Sa dihang ang mga apostoles, hapit na malunod, naglakaw si Kristo ibabaw sa tubig. Si Pedro, miingon, palakta ko diha nimo. Nilakaw si Pedro kadiyot, pag-ingos ginungari. Pero sa dihang nitanaw siya, dito nas mga balod o sa hangin, wa na siya mutanaw ni Kristo, naunlod si Pedro. Niingon na siya, Ginoo, tabang ako. Gigunitan siya sa Ginoo niya, niingon siya, asa mang imong pagtuo. Pasabot, nganong nausab man ang imong focus, wan amang kamutanaw nako, naunlod noon ka. Look at these people karon nga nagpromote aning divorce, kining abortion, na nga unlod na ta morally and emotionally. Munang nisakag maayo karon sa kalibutan ang cases of depressions and suicide. Mubo na kaitag kalipay, dali kaitang magpakamatay, tungod kay wa na ta magtanaw sa Ginoo, nagtanaw na lang ta sa mga panghitabo sa atong kinabuhi as if wa na'y Ginoo. There is another level which is heaven. Nya dito sa langit, ayaw na napagunahunaan ng minyuay. Atong hunahunaon ang kalipay nga di na magkinahanglan o kaminyoon ang kalipay nga Diyos nun. Manindog na ta kadtong mga gustong malipay.